Laing buy-bust operation na sab ang ipahigayon sa syudad sa Davao matud ni Mayor Rodrigo Duterte. Kini human sa iyang meeting ni adtong Martes kauban ng mga opisyal sa Davao City Police Office, Philippine Drug Enforcement Agency, Criminal Detection and Investigation Group, National Bureau of Investigation ug uban pang mga ahensya. Giklaro sab sa mayor nga ang taha sa kapulisan ni adtong Pebrero 21 mao ang pagsuta ug pagdakop sa mga drug suspects didto sa barangay Ilang sa distrito sa Tibongko apan nisukol ang mga suspetsado. Niadtong Martes sab nag-issue ang mayor og gag order sa mga opisyal kinsa ni raid sa gituohang drug den sa barangay Ilang. Kinumdumang 7 ka mga tawo ang napatay, apilang 14 anyos nga lalaki ug 35 ang nadakpan sa buy-bust operation sa miaging Biyernes. Sulti sa mayor nga dili pa siya ka-identify kung kinsa ang nag-supply sa mga illegal nga drugas tungod kay daghan og lusutan ang syudad.